the people will say na naani sagol pamotika, then I will not run for public office. All I am after here is for the safety sa mga Cebuanos. Kini ang tubag sa businessman ug aspiring Cebu City mayoral candidate Yogi Ruiz mahitungod sa pamahayag sa pipila nga dunay sagol pamotika ang iyang pagduso og kaso ngadto sa Office of the Ombudsman batok ng Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia. Ang kaso kalabot sa nahabiling base sa kontrobersyal nga mga lamppost alang sa link to the port feature sa BRT project ug mga construction debris nga nahabilin sa kadalanan sa Osmeña Boulevard. Hulga ni Ruiz nga posibleng mag-atubang pod og suspensyon si Garcia tungod sa iyang pagpabaya. I sent an open letter numerous times. Dili ta tubagon. Yagaan pataog tubag. Sige papayla sila kaso, mahadlok sa kaso. Again, I am not doing this to threaten them. I have been a law enforcer for 18 years. I have been an intelligence officer all my life. For the information of the body, again, ang last na ko nga gi-file sa Ombudsman, ang intero konseho ug ang intero opisyali sa barangay puros na suspenso. Basig mo na po na ikaduha. Apan no comment pa ang mayor mahitungod ni ini. I don't wanna make a comment. All I can say is katungod na niya to file. Diba? And we always welcome kaning suits because you know if there is really some merit into it, we will really look into it. And we are serious magud with our governance here in Cebu. Kahinumduman nga sa niaging buwan sa Hunyo, gipahunong ni Garcia ang pag-construct ni ini tungod sa kakuwang sa permit. Apan sa atong pagbisita balik karong adlaw sa maong dapit, masayran nga padayon gihapon ang pag-widen sa mga pathwalk sa maong dalan. Apan bisan pa man sa pagpalapad sa pathwalk, duna gihapon pipila ka mga base sa poste nga anaa mitungtong sa main road. Sa laing bahin, ang kampusab ni Dismissed Cebu City Mayor Michael Rama gikwestyon ang legalidad sa pag-take over ni Garcia sa iyang pwesto pagka-mayor sa dakbayan sa Sugbo. I don't know how they will question it. There is already an ombudsman's order, has already been properly served, and then no less than the DILG has already made their statement. So if they want to question it, that's fine with me, of course. No, again, ilam man ang katungod, but they will have to go through our courts, no? And then, of course, ang korte naghimuhukom sa tanan. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.